Ang pagtamod sa saktong pamatasan nga mao'y sumbanan sa katawhan ang gihingusgan sa Lapu-Lapu City Police Office nga kanunayng huptan sa ilang mga sakop. Kini aron malikay sila sa mga temptasyon sama sa pag-apil sa sugal ug pag-inom sa pampublikong dapit. Ani ang report. Usa kini sa gisgutan atol sa pagbisita sa Lapu-Lapu City Police Office sa Pangulo sa Regional Internal Affairs Service Con Urias, Region 7. Chief Superintendent Noel Guilliamac makapalig-on og samot sa gipatuman nga lagda sa kapulisan ang presensya ug pahimangno sa mga opisyal aron mapahinumduman sila sa ilang mga responsibilidad, ilabi na sa ilang pamatasan at tubangan sa publiko. This is a welcome development para sa mga commanders kay sa ibig ko pa nga kanina, kung kami lay magsulti sa among mga tao nga these are the policies and guidelines from above, magsisikon thought pang uban. However, if there are other offices, especially tulad ng IAS, nga mosulti nga ingon ani ang policy, murag second demotion nilang suportahan nilang mga policies nga among gi-disseminate, makaingon sila nga tinuod gud ni. Dakong isyu ang nahitabo sa tulo ka mga police official sa Davao nga nakuhaan og video nga nag-inom sa usa ka kananan. Higpit kining gidili nga mismo ang Pangulo ang mipahimangno nini. Hinoon gipadayag ni Senior Superintendent Limil Obon nga wa siya makadungog nga adunay mga pulis sa Lapu-Lapu nga adunay daotang taras. Apan, dili siya magpanuko pagsilot ni adtong makahimo og kalapasan. Lakip na ang pagsulod sa mga pasugalan ug tigbakayan. If they will see police personnel, especially in uniform, acting differently or dili sa maayo nga mga behavior, take pictures, videos, and report it to us. Because walang commander nga mo-tolerate na, mo-condone na ang mga binuhatan. Gidasig niya ang katawhan sa pagkuha og video sa mga pulis nga mohimo og tinunto ug ipaabot dayon kaniya aron madisiplina. Uban ni Renante Quiñones, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.